Okay, so maayong adlaw kanatong tanan, mga idol, mga kasama nato diha, no. So karon ato ang mga kauban og balik, mga idol, si Rody aka Wamos diri sa Lanao, Moalboal, Cebu, mga idol. Gumikan kay mag turnover ko, mga idol, sa cash nga 1,000 pesos gikan kini sa ako ang mga followers. Duha ni sila katawo, mga idol, nga nanghatag ani, no. Tag 500 sila. Nya dili lang nako i-mention kay dili man pud to magpa-mention, mga idol, ang nag-share ani. Nya karon ako na ning ihatag ni kuan, mga idol, ni Rody aka Wamos diara. Bay Rody. So karon, Bay Rody, unsa may imong masulti sa akong follower nga ni share sa ilang blessings para diha nimo? Salamat ko sa Ginoo nga na gihikap ilang kasing-kasing pinaagi sa Ginoo. Salamat sa mga grasya akong nadawat. Mahinaot ko pilo kapilo nga panalangin gikan sa langit, Yes, tama. mga grasya. Oh, salamat nga idol. So unsa may imong ipalit anang imong 1,000 Ato karon? ni ipalit og bugas og sudan. Oh, libre na jud bugas og sudan. Oh, bugas og sudan gyud ni. Oh. Mao gyud ni madali kay mahal kay bugas. Yes, tinuod yun na. Grabe kamahal ang bugas karong panahon na. So, bugas yun mao'y importante karong panahon na. Kay dili na ko ka panarbaho kay nana ko'y sakit, high blood, kabuhionon. Yang akong trabaho ron, manaygo na lang ko. Nya, blagan ko sa mga tao, maluoy sila. Tagaan sa kong ginagmay, matigom ra man pod. So karon wala pa ka nakakuan eh. Niunda ka og panaygon? Undag sa ko kay na nalipong ko kay peting inita man, musaka akong dugo. So amping gyud kay Amping gyud ko. Karong panahon na mo init bitaw kay kusog. So delikado gyud kaayo. Daghanang namatay ng high blood man. Duhay gipili na dato og pobre. So ang imuhang gibuhi jud sa imong pamilya kana imong Oh, pagpanaygon? kana laging pagpanaygon. Ay, di ko kagwantang magbaol kay init. Mamatay niya akong sayo. Bitaw. So daghan gyud nakaila ani ni Rode, mga idol, no, kay diri sa South Cebu, bisag asa ni siya abot nga sa mga lungsod. Daghan kay nakaila ani niya sa comment section. Daghan naman nakabidyo gud nako, mga idol. Ya, makamao sa kumukanta, sista ana. Oh. Nani si talent, mga idol, may ni siya mo gitar, mo sista ba ana niya, may sa ni siya mo kanta, lami ni siya tingog. Hinaot lang ko nga naipay maluoy nga lain. Manghingi na lang jud ko ninyo kay sa amang naam ko sakit. Di na ko ka-drive og sikad kay Dili giatake na. ko. Di na po ko kabaol kay di na ko kagwanda sa init kay atakihon ko. Naninggamot ko nga kanang ngita kog diskarte nga mabuhi gyapon ko mo ning nani. Mura na kog badyaw, mangayo na lamang ko. Kanta na naygon ana, mura Naygon. kina. Oh.